Baya ka, bay. Adto lagi kog barangay, bay. Mangayo kog ginabang ba. Unsa man, sabay ka? Tara. Uwi mga pagkaon sa balay ba. Tara. Gutom na kay, bay. Unsa koy pagkaon sa balay ba? Ayo na, bay. Ngayo kita ginabang kay sa kalamidad na to ron na. Piki man kayo. May lagnaas ka dra, bay. Barangay naman ini. Ikaw na. Sabay, ikaw na ba? Ikaw ay nanguhan ka. Uy, sorry kayo ba? Kira. Uy, nagkasa mo dra? Uy, Kuns, tari ka dra, Kuns. Nasi kap dra sulod. Oh, nasa sulod. Ngayo tami ka ng kuan ba? Kanang hinabang, Cons. Ah. Sige. Kapitan mo dira. Tara, sulta. Oops, pizza, pizza, dre. Unsa man na? Unsa man na? Eh, gano ka na? Wala ka na. Hadlok ang sakpa no. Pisot hindi ka di ay. Isot man ka di ay. Isa. Eh, ikaw sa. Ah, okay. Eh, inaw sa mo, inaw. Ah, Tandaan mo. Ikaw una. Musta kayo ba? Mo ta kayo son. Dali, dali, dali. Kap, may mga ayaw ginabang, Kap. Sige, sudla. Ang ka ha? Kamu na sad. Sige, mo balik diri. Gay, may ka. Uy, maluoy ka sa mo ba? Bitaw, Kap. Utaran bitaw ka namo sa una bisag wa kay pulong ng barangaya. Unsa may pulos? Di yung tumutagaan noon. Akap. Ay, gusto ko kap. Joke joke, kung mo ba? Cute, cute kay ka. Bawa pun yung jamming eh. Nagbuksa mo. Sabay lang na nakuha na, bay. Pag human yung lagbok, ato na dito. Sige, Kap. Iya, ngayo may ginabang niya. Uy, nakalabok mo dito? Malambok may kapit to. Ilan ang kubuksa yung pamilya? Isili may kabuk ya. Ay, tayo lang oh. Kali mo. Salamat kayo ya. Iga, imo ah. Ilan ang kubuksa yung pamilya? Wa naman ko'y pamilya. Sus, duyan din mo ikaw lang. Isa na rin. Kung kanya rin mo ako, mura na isa. Basta wala pamilya na. Salamat kayo ning mga hinabang ka. Salamat ba? Okay. Kap, salamat kayo. Salamat kayo. Sige, balik mo ba? Sabi pre, salamat kayo sa Pre. Salamat kayo, Frons. Usamay. Oh, sige, salamat, Jones. Si Kap, pre ba? Dali, lagay mo ito, ha? Dali, rondiyan. Ina na cute gani, bali tubod ba? Na-scam mo na to yung pato ni Aging Domingo. Ama na to, isa ra tong gipakita, duha tong gidala. Gani. Dali, ara, makuto ni Kapitan, ha? Dako lang tayo to. Uy, uy. Uy, unsa pa ang tabi niya dra? Nilibak mo kapitan? Kamu nang taga ginabang, kamu pa yung binuang? Nga naman ay, sumbong ka? Sumbong na testing dito. Eh, pong sumbong mo dito mo. Wadto mo ko dito. Wa mi nadlo ka to. Ito ko sa balay kapitan bi kay pangsumbong kitong nabuang na to. Kap, kap, kap. Uy, suman, sunod sa diri. Si tuyo mo. Abi ni mo, Kap, gipanglibak atong nangyay sa imo kanina ba? Unsa may gipanglibak nila dito sa ko? Kabalo ka, Kap. Ang ipangingan nila, Kap, nga dako kuno kagtian wa kay pulos nga pagka kapitan. Buang. Sige sige ay kablaka kay wa sila kabalon sa sulod, matingalat sila sa sulod sa karton ng gihatag. Mao ba, Kap? Sige, pre, dala ko, pre. Pre, kapit sa balay ba kay tanawon to sa sulod ni ba kay bukat man kayo. Ay, sige, pre. Yung mga ayaw, pag gamay na ba? Kung sa'yo mga sulod na. Tara. Ah, busog mo ko, pre. Sige, pre, abrihan na, pre. Kung sa'yo sulod na. Sige, pre, kay ablihan to ni. Buangar sa gihatag ni kapitan, pre. Ha? Unsa rin na, pre? Tanawa ko ning gihatag ni kapitan oh. Nagtulo ka lubi. Oh. Sa abli mo isa. Ni puso, ni saging, ni lungag pa jud. Upat ka buok. Sa man niyo? Oh, mao rin ni gihatag niya. Uy, buot kapitan na to. Dako lang ulo, way plano. Buwa na lang siguro ni pre, oh. Ay, salamat kay pre. Pakyaw ni mo! Bye-bye! Kabalo, sa ko nimo.